Pariha o di? So kung pariha, ang say buhaton? Copy 20. Dayon, sir, naman ni kilid. Ayaw sa nagunaha. Una sa babaw. 3 minus 8. Pwede o dili? So, cannot be. Kung dili, pwede yun. Say buhaton na to. Manghulam ta. Asa ta manghulam sa? 1. Meaning si 3, manghulam sa 1. Kung manghulam ni siya, mawa ni siya, may mo siya 0. Pero ang 3 plus na to, 20. Isa to niyo 20. Very good. Nga nung 20 gani? Kay, ang number sa ubos, mo i-plus na to sa ibabaw. Dili 1 ang i-plus na to, diri ha? Sin mo 3 plus 1. Dito gyapon ma-minus. Ang ubos, i-plus sa ibabaw. So, 20 plus 3, may mo ning 23. Karon 23 minus 8. Okay, pila? 15. Very good. Yun sa to. Okay. So, napay kilid? Anong wala man? Good. Kay 0 na. Kanina po na itong problemahon. Ato na po itong gamiton itong 2, 3, 5, 7, o 11. Now, ang uban, kabalo sa GCF maayo. Modritsor kagbutangan ang usahan GCF. Pero kung di ka kabaw, nga na lang, ang 15 o 20 itapad nimo, soy, ma-divide ng 15 sa 2? Dili. Ang 15 ma-divide sa 3. Pero ma-divide ang 20 sa 3? Dili. So, arita sa 5. Ang 15 ma-divide og 5? Sige, kung ang 15 taglimahon, pila ka 5? Tulo. Good. Kung ang 20 taglimahon, pila ka 5? 4. Kaning to, ma-divide niya 3. Mubalik na po gani ha. Pag humani mong suwatan na, balik na po pangutanas babaw. Ang 3, ma-divide ba sa 2? Dili. So, arita sa 3. Ang 3, ma-divide og 3? Oo. Pero ang 4, ma-divide sa 3? Dili. Adto na punta sa 5. Ang 5. Ang 3, ma-divide sa 5? Ang 4, ma-divide sa 5? Dili. Arita sa 7. Ang 3, ma-divide sa 7? Ang 4, ma-divide sa 7? Samot na sa 11. Meaning, mo na ni ang answer, mo na ni ang lowest term. Ang uban, mo ingon pa. Ang GCF maguda na sir kay 5. Oh, sakto man. Ang GCF pa ni kay 5, mo na ang imong i-divide. Pero, man na kay answer diri man. Magbalik-balik ka og buhat kung man na ka aning decomposition. Kay ang 15 mahimong ang 15 mahimong 3. Ang 20 mahimong ang 20 mahimong 4. Mao na ang answer. Naipangutana?